Pwede hubuon na mong pulo kay marag igang diri ba? Sure. Hubo ah. Hoy, wag buang! Dili na ko nimo, bulagin ako. Langga, ay kung bulagi langga, wag di ko sala sa tanan. Tan, dili lagi pwede, wa mo kay kwarta. Ha? Parta na day mo problema? Sus ka bisik, diskartihan na tika. Sige, liho kay, way dagag storya. Sige, wala problema. Wala sa ko dire. Lisuda po daning way buta tong uyab oy. Dugay na jud kay tika bet basta una pag diri ay. Di, butang mo pa diri di. Sure? Lamian dyan mong paa, Sarge. Uy! Wow! Sarge, palamian dyan tika. Pag matag kag tarong. Unsi klase nga palami? Ani, Sarge, oh? Uy, tanoy. Wow! Kana pre, tarunga pre. Parta na na. Pwede hubuon na mong pulo kay marag igang diri ba? Sure. Hubo ah. Hoy, wag buang! Sarge, di ko magmahay, Sarge. Pagkangana, uy, dili ko easy to get. Nabuan na ka. Ano ba? Ayaw! Sarge, uyabunti ka. Basta tagail lang ko kwarta. Gwapo unta oh, naulag kwarta. Pila yung kinahanglan? Iskalibo lang, Sarge. Ah, Salamat kay Sarge, ha? Welcome. Kadali lang, Sarge, ha? Balik na ko. okay. Sige. Balik ka! Hoy! Papa na ako ng bakla. Nagunsa naman mo ka dire. Hala, istriktuhan ni Papa. Uy. Ay, pagingana na, naglabab ya kong ulo, basta mabunalan ti karon. Ah, istriktuhan po di mo. Ura magwa ng laki. Suya na kay kunimutan ha? Basi nagtuo kag anak ti ka, dili ti ka kaya pasakitan. Ilong dia. Igat biya kay kaganina. Ngano na kaingon mga anak? Nakita di ka. Nakakita kayo. Alangan, ako ang mantubatos. Aha, naman diri ang mamayutay oh. Hoy, di ba ikaw tong mamayutay? Oh, ako, ano man? Gusto ka makakwarta? Kana, nakayibalaan? Ay sus, wala problema. Papa na ko to, pero bakla lang. Yati, pangortahan na to imo papa? Ay, nagreklamo dia. Gusto makakwarta. Tara. Basta ha, kung pila ay mo makuha, tunga ta. Yati katan. Imuha itong lalaki. Anya, ato sa to. Utik ba, utik? Yati di mataan eh. Migani, dakughatag si Sarge. Uy, soy, atong sabot. Pila may bahin anitan? 500 ako ah. 500 po di mo ha. Tara. Masaligan juga ba, basta mamayot na ka. Unsao man nimong kwartatan? Ay, ihatag na ko ni sa akong uyab, kaya na problema ba. Pareha data. Para sa akong uyab mapudni. Sige, pasis ako. Sunod na puda, mamayot na puda. Nugaya oy, kinahanglan na ako ang kwarta ba? So, salamat Lord, nanidog ko ihatag sa akong langga. Oh, 500 po ganyo. Be! Be, para si Mobi, oh. Be, salamat kayo ani be ha. Basta para si Mobi. Let's go! Langga! Tan! Last na lang juga, mayuta ka. Ika!